and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Nalimot ka? Nga kadyo talaga kayo nga nahana si Aliyah sa paggamit sa unit? Sa kay problema? Relax. Di magkata magdugay din eh. Dili gyud. Ako gusto gani nga mular gali tagbalik ugma. Ka-imposible sa dana dong. Ay! Wa gi posible kung kana na say dunay gustong buhaton yaya. Hay bida sad. Wala pa gani mangirit ang inyo gilingkuran o gihigdaan. Mamiya naman sa dayon mo. Uy pagka-unfair ba yan ninyo? Ay! Wa pa gani! Malunhaw pagbalik ang nalaya na akong mga kabingaw ninyo. O niya, mulupad na sa dayon mo karon dayon dong. Agaw din Yaya, ang tubag mo. yaya. Na. Wa pala ka magkasabot sa komisyon? Ay, nakasabot man ko dang. Pero dili ko gustong musabot kay wala pa gani ko matagbaw sa imong presensya din eh. Naunsam taon ni bata. Oy, nahibalo yun na siya nga. Ako, pwede na ko kalipayan. Lipay kaayo ko. Kay tagsaragon eh. Tagsaragon may tabo kung mauli mo din eh. Ibaw gina siya malipay kung naa siya. Kay no dull moments manggod ko naa ka dang. Labi nagkagliko ni imong uto kay magsige kitag kanang pangatawa. Hay! Lahi man tong imong inahan kon maoy akong ikauban kay seryoso man kayo to ay. Makadungog ra mo ko sa bahaka kaadto kon ako na mo istorya. Grabe, makangangas iyag ba. Kita kong utok at tugbungan nga na. Ay, ngigaw kita yung utok. Maulag eh! Salamat kung malingaw sa taon ng ako inahan mo, Yaya. Ya, wala man ka mo magkahiub sanay. Ay, so far, wala naman dang. Murag, malingar mo siya nga magtanaw sa akong naong nga murag na tao sa Stone Age. Mura day, moy! Uy. Kadot. Paliw ko na kong tunol sa kong cellphone. Ups. Taki ka rin kayo. Hello, Aliyah? Hello, Kuya Del. Oh, wow. Thank you nga na nawag ka. Kumusta naman ka? Gimingaw ni mo? Tinuod? Oo, oy. Mao ganin nanawag na lang ko kay wa man jud ka manawag na ako. Oh, sorry. Nalimot ko nga naamali kay cellphone. Mo may gisigahan ako hinuglili ang cellphone ni Papa nimo. Nas amang ka mo balik diri kuya. Gusto di ka nga na ako pirme. Oo, oy. Ingon gani ko gimingaw ko nimo. Mo intag dili matugay no. Muhilagsad ko kung dili na jud ka mo balik diri sa amo kuya. Ha? Balik pa kuya ha. Aliyah? Ayaw. Papa? Ayaw na paglingaw-lingaw diha. Kinibaw kong nakila ka. Ngaro man ka, ha? Kisa man tong imo ikasulti sa cellphone. Si Sir Del, Papa. Si Sir Dale o yung mahila ka? Ngano man? Kaya man siya mutingog diyang akong giingnan nga. Pabalikon yun din sa ato. Ha? Para ka na lang. Usman, doon na kayo nasulting pati, maong gipagnan ka o cellphone? Wa man good. Wadya ko gisulti makapasuko niya, Papa. Kung maon na, ayaw kaguol. Mag-uul lang ko kung masuko siya na ako, Papa, uy. Kay, dili na niya dayon ko makadayon sa akong pag-eskwela. Aliyah, ayaw lang ko noon nagkatagi o bating kahulugan ang gibuhat ni Sir Dilby. Kalma lang una, anak. Kay wa ka magyud mahibaw sa tinuod nga rason kung nanong iya kang gipaggan sa cellphone. Di ba sa kumagatuo nga gisamukan siya nimo? Igo na. Gusto na, Aliyah. Ayaw na paghilag. Ay, ala. Ayag naman di ay. Dugay ko nakamata da. Ay, ala.
Gigutom na tingala ron sila si Papa ug Mama. Hasta nga ko mga manghod. Maglungag na lang ko ay. Good morning! Hala! Nautsok ka? Sandel! Oh. Oh, hilak na sad. O pag ka mahuman sa paghilak? Ha? Kaya ingon pa ni Papa ni mo, misumbong kuno ka nga gipaggan ka na ako og cellphone. Tinuod man sad, be. Naibaw ka ba? Kung nga nga, wa ko makatubay ni mo. Ambot lang ni mo. Tungod kay nagdali-dali mi sa pagpangandam ni Kuya Glenn ni mo para makalarga mi sa iyo. Ay, mao pa di ay. Ano sa man taon ka, oy? Karon, di naman ko. Ano sa may mong gibati? Nalipay! Lipay kay kaayo ko. O niya, ano sa may kasulti kon ingnon te ka, nga karong adlaw ako nang ipatrabaho ang bag-o ninyong bahay. Yay! Uy, Alia! Kadit lang sir ha, kagitawa ko ni Papa. Misin niya siya nga paduulon ko niya. Diya sa ka ha. Ayaw sa, Ah, gano'n isamad o garas man ang imong mga siko. ay, may gani kay Sikora. Ugoy labot ang akong naong sir kay nakatukod dayon ko sa pagkadagma nako. Unsa? Gano'n na ingon man ana? Tuwid kay midagan man ko. Gano'n midagan man kuno ka? Tungod atong mga tao nga. Unsa? Meaning nga, may mga nasaag sa bdayan nga mga vloggers. Ha? Dinhigaw. Base na sayang gisugilon karon, di ba? Vloggers sa to. Lagmit, kauban na itong tawhan na itong tulo sad ka mga lalaki. May nalang kay wa siya magpakita og bating lihok Alia. Oh, uwa naman sa dinoon. Kamera raman to ihang da. Bisa na. Ayaw mo kumpiyansa karong panahon na. Abi na ko kita ray isog-isog nga mi-explore ining lugar. Dapat gid arisgado sad nga pares nato. Pero okay ra kid kayo kung walay dautan nga tumong. Gawas lang sa pag-vlog, di ba? Abang yan. Sige na, Alia, kay nagpaabot na si Papa ni mo. Tiwas lang niya tarog istorya. Sige. Aris ako, sir. Sige. Papa? May isugo ka? Wa anak. Gawas nga inulanti ka nga dili basta-basta ang tao nga imong ikatubang. Mao ayaw palabis pagtugbaw sa imong tingog. Kay tingalig makaingon niya sila nga giatra kayo ka. Oh, nasobra na ritong akong tingog kaganina, Papa? Oh, mao sa sunod pagmatngon ha. Kaya di ko gusto nga masayop sa pag-ilan nimo ang tao. Papa. Sa sunod, magbantay na ko. Maayo. Sige na, manglihok na ta kay naarabat tayo bisita. Tingali ko pa sud ang tiyan lang ni Sir Del. Maghika na ta para mapakaon na to sila. Sayo kaya silang nangabutin Mao nakasiguro ko nga wa pa yung tingali na isud ang ilang mga tiyan. Makigsaw ka sila nato, Papa? Ngano dili man? Ay, sir. Ayaw mo kauaw na mo Kay wa gyud may problema. Mao gani miduol ko ninyo aron mo ingon nga kung wa pa mo makakaon, ako na mulungag og muluto og sudan para ninyo. Aw, para nato di ay. Hala. Ngano na kayon ka man ana, Alia? Nagtuo ka ba nga dili ko makamao sa mga buluhaton sa bahay? Labi na ang pagluto? Abi ninyo, gipasalamatan kay nako dako ang ako mga ginikanan. Nga ila kong gipadako nga tinudluan. Dili lang sa pag-atiman sa usa ka panimay kung dili hugot gyud ako nga gipasalamatan ang ilang paggiyan nako. Aron makaton ko sa pagpangluto. Maong tana mo, sa dili pa ta mga pas mo. Pasagdi ko ninyong muhikay para ninyo. Nato. Aw, oo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!